itong lock na... Excuse me! Kubid, kubid, kubid! Napulot sa kong Dwight. Oh. Magtugay ng atos bahay gabi na misita ga. Mas, ulit ang tangag mas. Kung dali na lagi kayo manhapon, di po mo kaon. Kitang-tang manani sa bagat! Ningit man na. Ako rabad din nag-design datong bungot ni nga pinaingan na. Kana mo rin nga. Napapag ikaw. Dapat doktor berbeda. Nasa man ka agi? Makalapok-lapok ka. Makalapok ka. Kerdog dyan. Okay guys, hello. Uy. Uy. Ano man dyan ka katukaron? Ano sama na siya? Uy. Ano? Hi guys! So today di ami karon sa Daguhoy Sea of Clouds. Yes. Kanang adto man tami sa Pikas adto sa Danau. Saka dito namin dis ni Agi. So karon dami sa Pikas kay tan-aw na tagan sa kalahian pero wa na yung Sea of Clouds karon kay mudto na. I told you. Asa yung silong motor? Dana. Init man. Ah sige kuha sa butang nato pala. Hi. Puro asa man mo Agi. Kaya asa basta na yan. I'll wait for you. Pwede di na nimo patingagan ang motor? Ha? Kaya lingagag. Hello guys, it's me, Flora Miwolana. Welcome back to my channel. So today is November. Ako kayo sa pizza. 26. Ha? 26. November 26, 2020. Yeah! Medyo kayo mangit-ngit. So di ami karon guys sa Daguhoy Sea of Clouds. Unfortunately, wa mi nakaabot sa Sea of Clouds kay kita man mga init na kaadyo, mudto na kaadyo. Hala mangit-ngit man. Alarm pa ko mig kuan. Alas 3 media. Unsa kay pag-alarm pa kay wa Sarap matulog sa arang lami maghangtog. Agi taw. Pag-alarm sa imo. Hago. So, unsa kay planado naman nga moarhi may so ni anhi lamang gihapon mi bisag wa na dihaag mga kanang fog. Unsa ba bisag fog doy? Wa na diha gabon pero arang lami agya pag view ang pakita ni. Lugura po yung mata. Ha? Lugura. Kita ganda. Nalay na. Mangit-ngit manggod, mangit-ngit agad ang kamera kay wa tay. Man ang kapangtan sa Vivo kay wa si Jay Ring. exposure lock. Naman siguro. Na, malingi ko mangit-ngit na. Nalagyan na. Wa. Double click. May suotan. Ano, like. Uy. Why lock? Dapat na i-lock nga. Ano bitong lock na? Excuse me! Kubid. May tubig. Kubid. So guys, di aghapon medya pakitin ra mo na ho sa view. So before that, napulot sa kong Dwight. Oh. Magtugay ng atos bahay gabi na misita ga. Mas, ulit ang tangag mas. Kung dali na lagi kayo manhapon, di po mo kaon. Wajag tangtangag mas, di sila ito bisag nagsudsud sa bahay. Biinay, biitay, mas, gapong buang. Tawa na buang, mas. Mga una, di po mo kaon. Kitang-tang manani sa bagat! Ningit man na. Ako rabad din nag-design datong bungot ni nga pinaingan na. Magitang-tang. Sagbot man. Taas na, labong-labong. Daw, ko ganahi. Kamu guys, sawa na angay zazang na nga may bungot. Mura magnaong ni Wally. Oh. Sinabang nat-it bulag ha. Ako rabit ang Wally, tanaw na magnaong. So, lahiran din.
Mas gwapo kag nakaibangad kay kuan nagdating ba. Bawog mo agree mo na ha guys, pero para na ha sa ang pananaw. Mas gwapuhan ko ni jag na atong idang bangad nga pinaingan na. Maangay sa idang naong ngit na pod. Maangay sa idang naong nga ingato nga bangad kay sa idang facial feature bitaw nga mura si og Black American or African. Magpabaga ko suwan na po. Adyo na mura bagamur kanding. Itong suwayan ba? Next. Sige. Di ko dis ako magkuhan. After that. Ano sa guys, kay isit tap utrog kamera ha, kay murag napangat ko daning style ni sa guys, what's up? Alright guys, so ang gibalhin ag kanang kamera ga ang gamit ag rear cam. Ang gigamit ag rear cam kay ag front cam lagi mag-ilap-ilap. Mag Christmas lights. So mo lagi to napangtan ko ni za kay ngidang gitang-tang gidang banget. Angay. Tubo ka bitaw. Tugay niingon na ko ni za daan nga jutang tanga ha. Ako pang ganitig trim dagto ja. Mantugay kay gamas mas nakurat na lamang ko kapag tangtang dus maduga ta gitang-tang mas pagtangtang pas mas. Wa na. Upaw naman dai gidang banget. Pero para na ha gananay kung nakabungot, guna ko nakaibangot kay. Murag basta maangay siya sa imuhang kuan, imuhang facial features. Sabi ha? Mura na kang wali. Puti pa ka mura na kang wali. Ay, nagpapaw na. Parang, may puti. So guys, nahanaan mo nga maglaag sa pudmi kay murag ning okay na pag panahon. Das mga 1 month siguro pa tawo maglaag no. Lahi ra dyan nga ni kanabit ang mutan og kag na mga tourist spots. So guys, ay wa man karoy kananay fog kay udto naman sa orasan na uli ko nakarilo day ko. Na alas 10 na suwahi ka adto mi nakaarhi. Ug nakasadyo pa may siguro na adto roy fog kay tingbug naman. 9:40 pa man. Lagi sa lamang gihapon mong pakiton sa view dare bisan og wa nay fog. So imagine na ramanin yung nga nagpuot-puot na kuno. Pero nice man jud siya. Nado sa just ibabaw. Unsa pagtukad na mo ganina. Pakiton mo na sa clip sa pagtukad na mo. Mura kong nabangaw. Dari man balas. Uy, tawag. Tapakin mo nawag. Si Ali ni. Ang maguwang nanawag. Tumagasa sa importante. Hello. Good morning. Wa ako sa bahay, di ako sa Danaw. Di ako sa Daguhoy. Kami undoy. Ha? Naglain ko ng thumbnail. Hindi mag-upload ka, magbutang na kag thumbnail mo. Tapos YouTube Studio, mag-edit ka daan. Lain man ang thumbnail, lain man ang imong edit. Okay guys, so nang tawag sa Ate Ali, nangamusta na dyan, nangutana ba siya about sa thumbnail? Thumbnail. Sa mga vlogger or sa mga kanang YouTuber po, parehas na importante maguning thumbnail sa atang video kay usapod na sa mga makakatch sa attention sa mga viewers. Isa man na matag. Ano, patay ka. Sanas makakuha atensyon mo nang kinahanglan kuan jud ka. Kanang creative ka, artistic jud ka sa imong thumbnail. Aga ko nagpractice pa man pug ko. Pero di pa kaadyo ko ingon og kanang haniti jud diha pero nagsugod-sugod na kog practice. Ha? Sugod-sugod na kagka. Wa pa. Nagsugod pa, nagpractice pa, di man ko makaiyog haniti ko. Ug unsay na kay kanana iharam ko ng i-pray. Siguro i-bless tra po Ginoo na di man makadimo ko makaingon nga haniti ko na ng butanga siguro. Basta makasabot mo ka. Di oy. Di ko na haniti ang Ginoo na mo ay naghatag sa Basta wisdom. lagi makasabot lamang ka. Makasabot sa? Thumbnail. Di oy, kinahanglan jud dapat di. Ako di man gud ko musugot. Ayaw ka settle for less. Kinahanglan nga manging kamot jud ka nga ang imong kuan, ang imong mga ingana thumbnail, mga description nga ihatag po ni mo imong best kay kuan ba dyan na sa kinahanglan sa di pa makita imong video ag sa thumbnail man mo una gawas anas feed sa YouTube once nga imong thumbnail kuan ka jo catchy mo click man tong imong kuan subscriber o in sa man ning video nga kuan mag isang thumbnail so importante na pero kinahanglan pod kuan ka di pag ka dapat mag clickbait kabaw ka lang sa nag-clickbait kanang imong thumbnail bot tinik-click sa thumbnail di mao ang video kay makawa na og subscribers although managhan ang view sa imong video kay daghan man ning click pero wa man to ning tiwas ug tan-aw kay wa man na mao imong thumbnail di man haom sa imong unod sa imong video
So mo to guys, nang share po ko sa story sa gumire kaning pahuway lagi ni kay. Kapoy ba tani magsakay sa motor? Kumusta pag drive? Di man kapoy mo. Sakar mo. Dire kapoy nga maglipad-lipad sakit ang puson nato ba bisag rough road palap dun. Adyo pud pag ngana. Bisag arang ka. Bato-bato. Bisagra road. So bato-bato rough Hindi na ramang road. gusto. Huwag ka nang zero gap ng speed meter na to. Dagan. Ko dani makaanak. Maun-un ko dani. Mahog ag martes. So guys, patanawon ra mo na quick view ra and then after na Dani is actually guys maadto jud mig Maribohok. So naghapit-hapit ra mi kay para sulit pag abang biyahe. Para di pagkapoy ag biyahe bitaw ka ng ditso ra kaya na so at least makakita pag mga beautiful places. Ug magbiyahe mig na may lakon na dyan ay lugar nga ang hapit-hapitan kay at least di pod sayang aglakaw, ha? Ay gwapo. Mga gwapong lugar. Diyan na lagi ito nang imong bungot. Ano na lagi kuha na imong bungot na ilang. Hindi ko suko ganago kay bungot kay murad sa kag naong ni Wally. Lagi. Bungot ko sa imong naong. Di good. Kuan di siban ba to pabag og suweb sa kabaga ng bungot. Di pwede mura kag amo. Try raman. Suwadyan nga kanang di jud itrim. Pabag Hindi kumandan suwadyan. Sige guys, atangin hinjo guys ha kay tan-aw na. Pabagon sa ba pabagon. Kay nga ni may jang naong magwad say bungot. Nga ni jang naong magwad say bungot. Murag naong ni Wally. Ug naa sir tong bungot nga hanggi ako man jiga ko ano to ga shape dato ijang bungot kay gitang bungot isa ra magpasagdan. Imo matong gisundog ni Dwight Howard. Hanggi trim. Lato ko si Dwight Bogard ko. Bro, kananay di maangay magud kag ingato nga kabantay magkus mga Black Americans nga ingatog mga kuan sa ilahang mga bungot mo tong ang gisundo bagid sa kay mura ba sa nga na ba sa ang facial feature samot nas personal. Mura di sijag Amerikanong amo. Ja. At ako nung suwadan og pabag-on. Sige na pag Pero di ko ganahan ura sa gandeng hang kuan nang sabsaban ha. So sa Tabtaban. buwan kape na. Hindi ko ganahan ko dili mo nakag Magmas og albularyo. Magmas ko pero ko. Sige ato suwadan kanang pinaingan ajud ha. 2 months. Unsa jud mura ba jag amo or 2 months man ni kinatran mo baga. Pagkadyo ko mag-antos og magmas man ko. Ay, guys, patanawon na po muna sa merkado, munisipyo sa Danao. Ko pa ko kaanha na ng lugar. Kana mo ni nga. Napag ikaw. Sige guys, sa araw pakitan sa view. Bye. So guys, maonig view. So siguro imagine na naman ninyo nga nagput-put kunuhay na kay alas 10 naman lagis buntag. Ana, so siguro buntag dito sa Joar Lamia siguro na mag kuan tambay kay mag-aso-aso man eh. Pero saan taman nga na late man lagi. Kini laging kapoy bakod ug buntag sa Jo. So na mga purok-purok ha. Dari purok na namis undoy ning pahuway duha. Mga mga view sa kilid-kilid. Nanay mga bay na okay bog bay ba na or ilaran ng murag kamalig-kamalig kaya na may mga farm na may kabasakan dyan ay bulang hujan dari kabaskan gani dari nga side. So ang gi-imagine guys nga og kini buntag sa Jo grabig fagda ni arang naisa jud ni tanawon dyan ay mga lugar na mga overlooking buon sila ng mga lugar na kabaskan darang dako ang hawan kana guys nakita ni Jo kabaskan na jarang dako dyan kana kabadyan na dito daghang bay dapat siguro sentro na asa wa kabog asan dapat na sentrohan na dyan ay mga mountain na overlooking gadud siya. So guys, para na okay ka jud dari magtambay-tambay ilabi nagbuntag sa Jo or siguro inig kahapon pud. Ja. Mag picture, hilig mag picture sa na dari bench na. Pwede na maglingkod-lingkod, mag-isnak-isnak. Char, daras undoy. Galing kay na unsa naman ning mga kalat gibugno mangguro ni iro. Kay na may mga iro gud magkuan naman tuod sila ibasurahan pero na mag iro ganiha galakaw-lakaw. Nangita siguro pagkaon din nagibot-butan so mga kalanrakas nag mga basura. May dragon fruit le. May dragon fruit. Kana na? Dragon fruit na.
Ay, guys, di unjo maklaro. Kita mo na ng bahay nga po ba? Unahan pa rito mo, inaay plantation og dragon fruit. Murag bag upan ni kayo pa may mga sanga-sanga. So puhon di ay nana po dragon fruit dani. Nig okay na ning ilang tubo dani. Murag bag upan man dyan tinanim dyan. Dakang mountain na. Mountain. So, Carmen makahiluzo na doy. Oo, katong pikas bungtod Carmen. Ah, Carmen day kuno pud to. Pagkatapad ra man ng Carmen og daguhoy no. Okay, so dan amin ni agi ganina na ni Dana. Lapok. Agasawang daguhoy kay si Carmen man. Sabi dia. Ato man na silingan. Alright guys, so maoro to harang magipakita daari sa Daguhoy Sea of Clouds. Although wa na may Sea of Clouds ron, pero at least nakaibaw mo unsay promadari ug wa tong mga fog. Daling drop by ra pud ni relax gamay kay haga ba japod magbiyahe jarang motor ba jami pirmi. Madto na pud mi sa among next destination adto sa merkado og munisipyo. Hi Pluto. Jupiter. Jupiter. Okay guys, so kita-kita later. Abot na to dito sa merkado. Kahit tanaw na to ilahang merkado to. Unsa pa yung mga purma nga na. Wala ko kana diha doy. Siguro mag-fog po. Ano na doon mag-fog? Mag-fog po na. Di ba ba? Nice. Ano yung merkado? Uy, hala, rang lami. Ah, White House. Hala, rang lami. Ah. Hindi ako natagamay. Hala, rang lami. Ah. Promise. Mura sa munisipyo ni Barack Obama. Ah. Hala. Parang ka-beautiful. Uy, believe. Wow. Oh. Parang dyan nice guys. Parang nice sa galang munisipyo. Oh yeah. Wow, beautiful ka adyo. Libot mo na rin. Kani, ilang health center. Hindi, siguro libot. Di, rural health unit. Tennis court nila. Ano, amazing ka adyo na. Amaze ko sila ng munisipyo na. Nang nice na pila plaza, luag. Okay guys, so nakita rin sa gilang munisipyo ug merkado ug sentro nila sa Danau. Giganahan ko silang munisipyo guys. And sa mara to guys, kay modong na pud miglain nga lungsod. Ug wa pa ka subscribe, please subscribe, like ug share. And i-click the bell icon. This is Florami Bulana and see you on the next vlog. Bye. I hope that you enjoyed this one. Ooh, wow. Kabaw. Uy, ay, karabaos! Sa grabe swimming man dun sila eh. Alam dako oy. Ito mga kabaw guys to nag-swimming. Papoy kay bakbak. Tapos yung mga bata rin to. Ang libog, gikan siguro baha. Ang libog naman. Alright, ito. Why siguro?